na lamang ko. Ingan na sila, di kuno kay Antoson ko nila. Kadlawon na. Gusto dapat ka muna. Pero naman lamang mataho. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Kami nagtukaw karon, imong sangpiton ning langit nun nga gahom. Ang kahayag ning kandila mag-awit o magmaya, aron magmalambukon o kalinaw magpadayon. Mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw, ubangon sa amahan ning kadlawong matahon. Ning adlaw mong natawhan, kabulakan ning buklad, ibunyagan ang Diyos ng grasya, imo na. Happy birthday. Salamat itong tanan. Nga mo ni tambayo mo sa birthday. Natontan na tagaan mo mayong kaugmangan, mayong panawa sa grasya. Tay, happy birthday na tontag yung mabot pag dalang ka birthday yung kinabuhi tay. Okay na yung regalo tay. Happy birthday tay. Isa man ko. Ha? Ina ko. Ina ko. Duli? Dili. Ha, dili? Ako yung una. Dili? Una kayo regalo ng mete. Sakit ba? Duli? Sunod. Happy birthday, Tay! Hinautay na, ay salamat sa ginuutay ni abot pa kag 76 imong edad. Ampo ko sa ginuutay na moabot pa kapag 100 kanunay nasa uban imong mga anak tay. Happy birthday tay. Love you tay. Ano, ikaw si? Kuwanti? Tagna ako tay kinsa ko. Pare-pareho, magkimog.
Hilaman naman Mita, ka. mita. Hmm. Dawata naman na. Salamat ninyo mga anak. Happy birthday, Tay. Pinsan eh. Kasama na. Tay, happy birthday. Okay? Ang pangasos ginutay nga tagaan pagkagtaas ng kinabuhi. Kamu ay Uban sa kamu ang ay nama, mamatag yung kinabuhi. o Taas ng tagaan gandaan. magsong paglawas sa kanang adlaw. I love you, Tay. Salamat At ninyo may mga regalo. Sister ni. Ito nga na. Ni Tay. Wamiting nga, Nay. Nago may kay surprise ka na mo. Ayun, napatuloy mo. Kasi na sila nga tuog. Dani may palis pangidan din. Huwag mo nag-inamang rami. But na po mo. But na po mo. Tay, happy birthday, Tay. Surprise. Ako lang, magpailan ako kayo, naluoy ako nimo. Si Florami, naluoy na rin mo gabi pa, kaya nagtukulo ka. Isa? Naluoy na rin mo kahit sila, nag-iinamang manunja. Akong pailan ko niya, si Monica, nakalimot sa akin, magdasura yung birthday ni Tay. May rabi na kago, 20 na. Alam mo namin naman yung pabutos ka niya. Danta, tagaan pa kag 100 nga. Dabutan pa kag 100 kapin nga. Kuan. Kamura lagi mo taas agam ako. Wala to. Wala pa kaya kita gantanan. Hanggang po sino nga kamu taas sa ganong kas kinabuhi ng mga anak. May sarudang. Ako ayaw na. Tay, ako'y putos. Happy birthday, Tay. At ulit ko na, Tay. Yeah, Jole. Happy birthday. Nga pa talay nga, daghan pang grasya nga. Daghan pang tuwig nga nung maabot sa Iwali ko mga magabog. Kisa may Tay. Kamu na yan po na tanong sa ganong kas yan. Jole. Sina Tay. Tay. Pailan naman mo, kaya ulit. Ay, tata ni Tay. Kapal ka pre. Yun, di mo uli. Si tata niya. Naparuhol ko na kata. Birthday, Tay. Kapal pa rin yung king. Dito. Birthday. Ang siya na wag yung rest kami. Naman yung dami king gado. Tay, happy birthday. Pinatuan ta tayo nga, kagan pa kagtas na kinabuhi tayo, maraming wisdom mo tayo nga, makauban pa ka na mo, bisag di nakakita, malipay naman gapon, bisag magsudong mo nga, bastod ka, manamang ampos ginoo nga tagaan pa kagtaas na kinabuhi. Kamang gas na na, hinay. Kamu. Ayaw na to. Happy birthday tayo. Happy birthday niya po. Kisa mo ko tayo. Salamat ka. Kisa. Valentina. Ali. Happy birthday tayo. Happy birthday tayo. Purami mo yung paruhol ni Purami. Ay, hindi pa rin ko yata. Ako rin, siya po Kalintan, dapat ako tayo mga sobre. Matumalay na patas ka lang handa, may gan sobre ikantan. Tay, happy birthday, Tay! Happy birthday, Tay! Ikaw ang ilang. Yeah. Kita sobre Tay! Happy birthday, Tay! Kanyan ka ko kumulit tayo, no? Pare-pare, lagi. Nila, moro to, gisulti na nila sa mga maguwang, pareharagi hapon. Kamu na ito nangantan? Kaya ako? Gusto mo na mo itago rin sila kang gift sa Monica. Tay, happy birthday. Manginaot ko nga, padamta kag danong birthday. Dami mo na tayo. Nagyapon bas nagyapon ka sa kanunay, malipay na ko. Jen. Ha? Nako nagalipay di lang din nakakita. Nga nagyapon ka, gapon. Gusto na dyan kong gugatas din, dito tas dudyanan. Pero nga dyan ningawan sa kay surprise man, marang nga na lamang giantos nga, muabot karong kadlawon, arong angat at ang mga tus. I love you, Tay. Namot na rin mo. Nakunjin siya lagi ko gusto na kung gabiin ningan kong nanay nga. Nay mo to, ano lamang ko, ingan na sila, di kuno kay antoson ko nila, kadlawon na. Gusto dapat ka Monica. Pero gapon na dyan ko gusto mo kiss ni mo, Tay. Kaya lang kami ngaw na. Taksan niya ka pagkatiguan na. Mamalo na mo tiguan. Happy birthday, Tay. I love you. Happy yung yun. Ay, kasiri. Cooking sa... Ay, Tay! Tay! Ba't ba ba mo na ni? Tay, happy birthday, Tay!
Gila, berkat tayo. Puro na napapit. Kaya wais na. Kanang nay, naat mo tayo nga, kaya taas nga kinabuhi tayo labas kag kanunay. Handa ka may magkakita pa handa ka tayo. Ako? Malay ginoo. Magandang. Magkakita. Pagbilang ro ginoo di ay makita tayo. Gamaro sa happy birthday tayo. Hindi pa sila ako tayo kay. Kanunan. Ano para mga sa'yo tayo kay. Kanunan matang happy na ni. Ay, manuhoy na ako sa'yo tayo. Masabay kayo na sa itong back mo. Dati kayo singit-singit. Kabantag. Kata happy birthday tayo. Happy birthday. Nay, nanay. Birthday ko na. Kung tiri na, yung page mo na na. Ito na sila. Yan na. Good morning, mother and father. How are you? Are you okay? Yes, Are you happy right now? yes, madam. Are you happy? Are you very much or not very? Very much. Agaragarang ko antay. Ako ang papel. Happy birthday. Very much. Very much. Happy birthday tayo. Karon pa dyan na mo nahimo. Diya agamang kanta. Sino tabangan. Napagaw na gadyo ko. Kay bawa ka tayo hapon sumangay ras. Di ba ko ni mo hapon. Nagkakod siya ko tayo. Nag-practice miss bahay nila ati mo. Nika. Tumi nag-practice ya. Kanang makanta. Karon pa dyan na sila nakakuan. Mga pasensya na gadyo. Gapo nagiging ko dito sila. Hapon ra. Ito nagantos na. Jowa na ko pag. Ako na yan sa kung atukan ni naram gusto kay luwi tos do jana nang huy way anak nga ning do lo ilang kay wa ko ning do kay gitudo jana nga makang di tagdon ko na ba nga mo kay ka nga wa mi naganahan na sa birthday pero nagandam na rin hinak-hinak ra rin nagandam agahan mo wish ni matay kanang unta makakita pa ka kay nakakita pa anta ka karon kay bawo ko nga kung sa makalipay ron mas lipay pa jud mga times 100 pa unta kay kakita kang aga ko arang gupahan na ho arang siksihan na ho kakita ka pag sila dapat kay mga dagko nagtijan yan mga asin sunanta pa nagpapanambuhat ka na kasi pa una aga nito sa una nakakalit na pustiso yan na kaya po ako malipay dito ka pero sa dirama no gan sa mga ganina na siguro ko na Ginoo mensahe nga paabot natin nganong ingana wadan kang pananaw pero dapat gihapon nga magbalipadan gihapon ka kay naaman bisan bisan di ka kakita bisan pag tiguwang na ka ganahan jud nimo ati man nimo bahala og maabot pa kag 500 years old bisag 1000 years old di mo hunahunaon nga nahimo ra kang pabugat namo kay mas bugat ang kinabuhi buwa mong duwas nanay mo unsa ang may imagine siguro ko bawon sa kay ang buwa mong duha piling na mo ra gyapon kog bagong inanak ba nga mangita jud kog nanay tatay I love you, Father. Yes, ko, Father. O, pagsugot tatay kakis. Karoon pa, nanay ko. Sabi mo, na kinabuhi, sa 26 na tatay. Mabag ko kiss. Sabi ko kayo sa kayo, mauwaman ko. Mauwaman ko. Sabi na, kaya ito giyatag na, di ginabriya na. Baharan, haning ipanir ko dani. Abrihita kayo, nila eh. Tinanay mo ko, nanay mo. Ginabrihan ko, ginabrihan. Abrihan ka magbahinta. Itong birthday na, hindi na ni. Magbahinta tayo. Di ginabrihan na. Yan, alin na. Yan, ito yan. Isa pa. Si Mayor. Sinupin, ginabrihan. Nasaya na tayo. Alin tayo? Ngayon, gilingaw. Amin na yan. Ano yung mag-gilingaw na? Dapat na lang. Nagwa niya na, wag na yung lingaw na rin. Malawas sila grade dito ba? Alin ko sa day. Hindi mo pa pagmatay. Ligot yan, abray. Ape, ako sa kanunay. Pwede ko kita. Tingnan ko itong tatay nga tagaan pagkagbas ko nga panglawas adlaw-adlaw. Artista, mag-design. Wais na tayo nga makakita na ka. Or makakita na ba kasi yung ako nga ang anak tayo. Madali. Nagang salamat sa ang pagpanaka na tayo nay. Nagpasalamat po ko Kasi ganyan. yung ako ko tayo nga panagsa. Di ba na? Nagpasalamat mo. Tuma. Salamat ka doon tayo. I love you. Happy birthday tayo. Ito si Mayor.
Happy birthday tay. Ariston, liwatag gid ko nimo tay ba tanang mga kaagi nimo. Ang pang-chicks ra gyud wala na ho nasundog aw. Si Undoy ang anak ni Ate Esther. Doy. Wa dyan ipadali sa suwat. Ay, ipadali sa suwat. Salamat, Doy. Sa nundun siya pagkanalo, Doy. Isa pa ini. Sahe, sino pa? Isa signa pa. Wala hatag ni sahe? Ate Ems. Ikaw na. Ikaw na. Ina lang pa birthday mo. Sagdi naman na. Kay videographer na. Last stanza.